Welcome sa Takna sa Pagtuon. Kami na dasig nga kamo nakig-uban ka namo usab karon. Ako proxy lang ko sa ato ang naandan nga facilitator nga si Pastor Hershman Boscato. Pero sigurado ko nga madasig kita karon sa atong pagtuon tungod kay nga akong kauban karon dili pod basta-basta. Usa niini ato ang former president diri sa kaumahan sa SPUC diri sa tibuok Mindanao ug siya pod even after his retirement nagpadayon siya sa pagbahat sa maing balita sa tibuok division nga territory. O kini si Pastor Edwin Gofan. Welcome, Pastor. Sa Thank you very much, Ma'am Jade. O, nalipay sad ko nga nakabalik sa akong paborito nga program sa una, karon paborito ko nga fan or viewer. Oh, praise the Lord. And of course, ang ato pong suki diri, commentator o kauban sa pagtuon, si Ma'am Pinky Gulfan. I'm sure inspired po siya karon kay kauban si Pastor. Happy Sabbath ninyo tanan, mga kaigsuonan. Alright, so mga kaigsuonan, ang ato ang i-review karon is ang lesson 7 na, no? Sa karon nga third quarter, Jesus and those in need. So Jesus ug ang katong mga nagkinahanglan. So sa kani nga semana ato ang gitun-an or gi-review nato ang mission ni Ginoong Hesus ug ang iyang gibuhat diri sa kalibutan or iyang ministry ug ang iyang ultimate sacrifice diha sa pagpakamatay niya sa cross. So kini siya importante kay ni siya tungod kay ang ato ang kinabuhi karon nga pila ng kalibo ka tuig nilabay sa iyang pagkamatay ug pagkabanhaw karon nganong applicable gihapon sa ato karon ug unsay buti pasabot kini sa atong pagkinabuhi samtang kita naghulat siyang pagbalik. So Pastor, naay gitawag diri nga kining mission ni Jesus Christ nga gitawag nag upside down kingdom nga mismo si Mary, no? Iyahang ang nagsabak kaniya sa iyang pagpakatao diri sa kalibutan nga garon ang mga theologian nagsulti nga upside down kingdom daw kuno kay murag dito gid ang iyang attention sa mga kabus, sa mga oppressed ug unsa man kini nga kuan nga why is this opposite? Ug ganon dili man ni siya pareha sa atong secular karon nga pagtan-aw sa kalibutan karon. Ang revelation sa Biblia, ang mga prinsipyo nga gipadayag sa ato sa balaang kasulatan, nagpakita man gyud nga ang gingharian sa langit ug sa ato pa nga pinulungan balihon bitaw. Perdigana, ang gusto mo daog, kinahanglang mapildi, ang gustong paibabaw, kinahanglang maubos, ang gigutom, busgon, ang dato, mo ikabos. All of those are biblical revelations, meaning God or His kingdom is a kingdom of humility, a kingdom of humbleness, a kingdom nga ang mga oppressed maoy gitagaan sa labing dako nga pagtagad kay ana man pod ang prinsipyo nga gilitok sa Biblia kay siya mismo nga hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo, ning anhi dinhi sa kinaubsan pod nga kahimtang. So gipakita niya nga ang prinsipyo sa Ginoo wala sa garbo, wala sa padatuay, wala sa pagpataas ka og galingon kundi naa sa pagpaubos. Yes, Ma'am Pinky. Unsay focus ato ang study karon sa ato ang Biblia, ma'am? Sumala sa atong leksyon, mga kaigsuonan, ang atong teksto nga angayan atong hatagan sa pagtagad ang makita sa Lucas 4:18 nagaingon ang espiritu sa Ginoo ania kanako tungod kay iya akong gidihog aron sa pagbantala sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Iya akong gisugo sa pag-ayos sa mga nasubo masulubong kasing-kasing sa pagwali sa kagawasan sa mga bihag ug sa pagpahiuli sa igtatanaw sa mga buta sa paghatag kagawasan sa mga gipiutan. So mo ni siya siyang gisulti ni Pastor kagina ma'am no nga si Jesus Christ sa pagbasa ani niya dito sa Sabbath service nila sa ilang simbahan kaniadto murag iyang gi-announce ug unsa day iyang mission diri sa kalibutan. So sa imo tanaw man Pinky kanang di ba murag lisod ka ini siya sa ato karon nga upside down lagi bali ang ato ang dapat nga himong pagkinabuhi baliktad kay siya sa unsay naandan sa kalibutan karon. Unsa na to na siya? Ako masiguro nga sa pagsulti ani ni Ginoong Hesus diha sa kadaghanan diha sa sinagoga murag makalitan ang mga Hudiyo ani nga sa iyang kahimtang ingon nga makita siya diha sa tawhanon nga ingon nga
ubos pita siya tan-awon kay ang ilang expectation lagi sa hari nga umalabot kingly appearance man. Bisan pag sa Mesiyas. Unya siya ingon nga anak sa usa ka karpentero, unya mo tindog dito sa ehemplo, unya mo ingon siya ang espiritu ani kanako, murag ang mga tao mahingangha dili sila katuo nga mao na siya ang ipicture ni Jesus. So I think that was the high time nga ang pag-ani ni Jesus mao gyud ang pag-abli sa ilang mga hunahuna, mga mata kasing-kasing the coming of the Messiah. Pero mata ka Majority man sa mga tao sa panahon sa time nga nasa Ginoong Hesus, labing daghan nila sa mga Hudiyo specifically nga nag-anticipate sa coming sa Messiah. May knowledge sila unsay mga revelation sa Old Testament, ang prophecies. Ang pinaka-prominent, sa pinaka-prominent kanang kang Isaiah. Kaya mo manay ubay-ubay man ang passage diya nga nag-describe sa umalabot nga Mesiyas. Isaiah 61. Daghan. Isaiah 53, Isaiah 58, a lot of those are in Isaiah. Isaiah 9, kanang pagbalik ang identity ni Jesus. I mean, Prophet Isaiah, bisan pa ang reference sa kang John the Baptist, si Isaiah may naglitok, I am the voice of one crying in the wilderness that has been prophesied by the prophet Isaiah. So, labing daghan nila, ang Isaiah ang usa sa pinaka-well-known kaayo nga scriptures nga nahibaw-an sa mga tao nga nagpuyo pag-abot ni Ginoong Hesus. So sa diyang gihand sa iya kay ang keeper of the temple man ang nagtugyan. Sir, murag akong kang tugyanan ron sa pagbasa ron sa scriptures. So gihatag sa iya, ang gihatag sa iya inablihan ang daan. He simply read it. But as soon as he read it, which was Isaiah 61, kanang ingon siya nga ang Espiritu sa Dios ani akanako, he knows nga it refers to the Messiah and he knows it refers to himself. So human niya reading, gilukot niya ang basahon, giulit niya sa keeper of the temple, ingon siya pagsulti nga alang sa kasayuran sa katawhan, kini nga kasulatan natuman ni karon sa inyong atubangan. Sumutong nai-reaksyon ang audience. Giproclaim niya ang Mesiyas. Naabot ang time nga kini nga passage na tuman sa inyong atubangan. So, we can remember bitaw nga ang reaction sa mga Parisiyo, ang uban nga temple leaders, na suko. Kalabot sa Mesiyas mo na. Kasi na-fulfill sa among atubangan. You mean, ikaw ang nag-fulfill, ana. And that was the first time nga, doon na indication nga, from the beginning of the ministry of Christ, may rejection na gyud ang mga tao, may antagonistic na gid sila nga kining tawhana diha na sa leadership sa temple. But as far as the people is concerned, nakasabot sila kay gimatud-an man po niya sa iyang 3.5 years nga pagministeryo kadtong gisulti ni Isaiah gikinabuhian man sa niya. Mao nang iyang gingalag mission statement ni Jesus. So, nagpasabot na Ma'am Jade nga ang fulfillment sa prophecies sa Old Testament, it was already there in the Old Testament, and at the coming of Jesus was already the fulfillment. Only it was uttered by Jesus Christ, because who else will tell the people and who is worthy to tell that? Pero siya ra gyud kay siya man ang hingtundan. Pero mo lagi na upside down. Mo ni ang coming Messiah. Ana ang mga agwan. Pero matod pa susulti ni Pastor nga sa Isaiah palang daan, ilag itong itun-an. Kaya mo gusto ilang gihulat. Di ba? O kita yung naghulat, ato ginang pangandaman kay at unsay sinyalis, unsay insura kaan niya. Pero how come nga pag-abot gid niya Pastor, why did they miss him? Ngano wa mo sila kaila? Nga ila man to yung gi-studyohan og ayo. One of the main reasons sa naka-cover sa huna-huna sa mga Pharisees kay ang ilang gitandi god ang kingness of David. David has been used by God sa pag-protect sa mga Israelites gikan sa mga oppressive kingdoms around them. So warrior mong siya. Nya sa ngalan nga ang prophecies nag-ingon nga seed of David siya, malabot nga musunod sa trono ni David. Munang ang ilang singgit, Hosanna to the son of David. Okay, ang ilang concept, ang royalty ni David, dili ang iyang pagka-shepherd boy. Ang royalty ni David ang ilang concept. So, ang concept nila kay ang reigning powers po, say for example, ang Roman power, dako man sila kaay nga gahom. Dili man magsilbi og kanang kadako sa gahom sa Roma
tugbangan na nimo og dili sama kadako ana. So ang ilang concept sa umaabot, ang moabot nga Mesiyas kay dako man nga gahom ang iyang kalaban, dako sa niya, gamhanan sa niya. So ang ilang expectation anang bahina na sipyat. Kay na blurred naman ang ilang tanaw anang nasamaran siya alang kanato, wala na kaina ang ilang expectation ang royalty lang sa Mesiya. Kato yung bongga gid kay nga history magud nila no kay murag I think nangambisyon pa sila nga mobalik itong glory sa Israel sa time ni David, especially kang Solomon, no? That's true. So mo na nga mo gito ilag yung gitanaw nga mo gid unta to para ato ning mapildi ni ang ato ang mga Roman nga oppressors. So I think that is the case nga naka-blurred sa ilang panghuna-huna ug unsa gyud itsura ug unsay mission sa Messias nga Okay, umabot. so you talk about the mission of the Messiah. Kanang pag-ingon ni Jesus nga kanang anointed to preach the gospel to the poor. Unya, He sent me to heal the broken-hearted and to proclaim liberty to the captives and recover of sight of the blind and set at liberty those who are oppressed, to proclaim the acceptable year of the Lord. So kani akong na-feel nga, akong gibati ni mga kaigsuonan nga, kining usa lang ka verse ani, murag naa na tanan, ang mission statement ni Jesus alang sa mga tao nga naagyod sa panginahanglan, which is the title of our lesson this week, Jesus and those in need. So, nagpasabot ba ni nga kanang ato gyud ni siyang i-disregard nato kay ang kwan din ang mga oppressed poor man eh. Oh, what about the rich? So, sa ilang Messias ang daan, unexpected na inana diay nga inana ka humble lang. Karon ang iha pag yung focus sa iyang mission is katupag yung mga kabus kay sama pud sa nagpailang nga Messias nga kabus pud si Ginoong Hesus. So, unsaon na to na siya pastor nga pag-reconcile nga ato mapakita nga unsa di ang mga may di og social status sa mga dato lugar unsa Ang Bible balance man kaayo. Nagtuon man taron sa topic, specific man ang topic. Jesus and His ministry to those who are in need. Di lang sa nato i-appeal tong wala nag-need kay na specific man nga diskusyon. Sa ato pa, naamo po daghang passages ato sa scriptures. Pareha ng statement pananglitan sa Spirit of Prophecy nga nagingon nga, we have been talking a lot about the neglected poor. But what have we done about the neglected rich? Sa ato pa, as far as biblical revelations and the inspired revelations from the scriptures and Spirit of Prophecy, balance na siya pirmi. Pero naalang sa topic nga ang specific nga diskusyon nato ang misyon ni Ginoong Hesus sa pagtabang sa talabangon. Dili kay ang pagtabang sa wa manginahanglan sa tabang mo na specific nga spirituhanon nga pagkinahanglan. Kay bisan tuod og atong social status arangan kita pero sa spirituhanon nga bahin nanginahanglan pud ta. Could it be nga sila pud poor pud sila sa anak nga comprehensive man ning iyang description. Ang giingon niya nga nanginahanglan ang mga tao nga depraved bitaw na hikawan matud pa sa uban na wala in tao'y maayong kapalaran, kabos, unya timawa, unya dinaog-daog, ulipon, ang address na sa Ginoo. Remember nga pag-abot ni Jesus Christ, the world was already inunta 4,000 years of deterioration as far as counting nato gikan sa inunta gituohan sa mga biblical chronologies nga edad sa kalibutan. Nga anang panahon na grabe ang deterioration na sa social life. Nabinagyod kay naapoy ruling empire nga mo'y nagdala sa panggobyerno atong panahon na nga dili Christian ang baruganan. Romans, they were powerful. But they were oppressive. Kay ang ilang oppression naamo na evident man na dili lang sa Bible naapod sa secular history nga ang ilang heavy taxation sa mga tao nga unreasonable na kaayo, ang kanang madaog-daogon nga mga sundalo, kanang mga hari nga nagdumala apan hinari-hari gyud nga ang treatment gyud nila sa ubos gyud yata kanan gyud kay bali naagyod ang kahimtang sa society in general nga uyayod gyud sa ato pa they were really in need. And that's what Jesus was describing. Ni ari ko aron paghatag og kagawasan ni ani mga gipang lupig, gipang preso kay ang iyang gipasabot ana kana manang sa ato pang lesson kanang the spirit of victimization bitaw kanang biktima ang mga tao sa sirkumstansya nga naa na sila.
oppressive regime, a faulty system of government, tyrannical rulers, all of those are circumstances nga wag itay mahimo ito'y yun ang mga tao luoy yun sila. So muna'y purpose ni Jesus ang pagtabang nila nga ma-relieve sila ana nga klase sa oppression. Okay. And he did it. Actually, akong mapamalandong sa aming labay nga lesson, I think that was the reason why God don't like to have His people nga na sila chosen king or hierarchical ba ang kuan ba, monarchical nga naagi magdominar nila. Instead unta nga Ginoo mo'y pilion nila nga mo'y ilang mangulo sa panggoberno, mag-lead silang grupo. Ilang manggipili ang tawhanon nga mag-lead. So, morning nahitabo na noon sa katawhan sa Ginoo. So, I think Jesus' mission was both practical and spiritual mission. To those to attend to the need of the people and at the same time spiritual need. Oo. So, di man ito nagsugod-gud no, nga naglisod ang iyang katawhan tungod kay ang tao manggud ang nagdumala sa ilahan niya. Dam yung mga kahuyangon ning tao, sama ng hari nga oppressive kaayo sa ilahang nga time. So, dito nagsugod din ilahang kalisdanan, unya, bisag tuod og ingon ana ang gipili nila, ang Ginoong Hesus sa pud nangita og sulbad na pud nga ako mong taga-kagawasan. Bisag ang Mesiyas para naabot para kaninyo. No, gihatagan sila og paglaom o kagawasan. And in his ministry, kay 3.5 years naman gyud ang iyang matawag tag actual nga ministry. Although Christ lived in this world only for a little over 30 years, ang iyahag yung actual nga ministry, ang 3.5 years ra kay kana lang yung anointed me to preach. Ang word nga anointment, diha na maguna na hitabo after his baptism. Although he was already set aside from the very beginning as prophesied by Isaiah among others, masya yun ang Messiah. Meaning, munang sa term gani ni John, the Lamb of God which taketh away the sin of the world, which was slain from the foundation of the world. Meaning, ang recognition sa iyang pagka-Messiah na pero ang anointment nga iyang gisgutan after his baptism na. Because that's the time that the Holy Spirit descended upon him. And he began his ministry. Sa iyahang 3.5 years nga pag-minister, ug imong tan-awon, wala gyud siya giusikan nga panahon. Ug tan-awon nimo ang record sa Bible, murag ang actual nga na-recorded nga mga miracles, kapinra og 30 ka buok. Ang actual nga na-record, tumbay nga nagtalinugo, tumbuta si Bartimeo nga gitpahiran niya glapok, etc. More than 30 ra. But ug imo gina siyang kutihan na ay verse sa scriptures nga nag-ingon nga gitagad niya ang multitude sa ilang kahimtang kay gasunod-sunod man sila niya. Unsay ilang kahimtang at the moment nga naa siya, gitagad niya. Meaning may kahimtang sa mga kabataan nga gibadlong sa mga disipulo ang mga inahan nga nagdaan nagsamok-samok. Di pakita siya Ginoong ayaw ay magbadlungan na kay ikalipay na nila nga nagduol. So ang circumstance, dili na nimo mahatagan o detalye, but your imagination can grasp nga, he wasted no time in his life. All that he did while he was here was to show the people that he came here for that mission as prophesied by Isaiah. And he did it. Oh, that's right. So karon inana ang mission sa Ginoo ni Ginoong Hesus, and then unsaon na to na siya pag gihisgutan man pud good ang three angels message ug ang present truth nga unsaon na to na siya pag reconcile do kuno nga ato ang duty or obligation sa mga nanginahanglan isip nga followers ta ni Ginoong Hesus o ato pong i-follow unsa iyang gibuhat sa mga nanginahanglan ato silang tabangan, and then ug kanimo tong mission as a church isip nga simbahan sa pag proclaim atong three angels message nga akong sulti mura mag-judgmental man kaayo. Okay. Judgment man atong three angels message niya. Unsa man nato ni nga mercy man ni kaluoy man ning sa nanginahanglan niya karon makasala po ni sila. Nanginahanglan sila pero makasala po ni sila. And then ang three angels message nato nga judgment ra ni siya. Okay. I think ang tanan nahibalo na kung nagtuon mo sa atong mission statement sa atong church, sa Seventh-day Adventist Church, is number 1, to make disciples of all the people of the world. And then second, to preach the everlasting gospel, which is focus on Revelation 14. Okay, and then to prepare people for the coming of Jesus Christ. So I mentioned a while ago nga
ang ministry ni Jesus while He was here on earth was both practical and spiritual. Ang practical, it pertains to katong pag-meet sa mga physical needs sa pagkaon, nga that was immediate. That was not like daily basis, it was not. Kato, circumstansya to nga ang ipabuhat sa Ginoo at the utmost need of a person, mao na siya ang tabangon. O unya ang spiritual, we can attribute that sa ilang spiritual nga panginahanglan of telling people to go back to the true worship of God. Kay mo man na ang focus sa Revelation 14. Kay ang mga tao, nga bisan pa sila maayo sila sa ilang balatian, mabusog sila sa ilang kagutom, kung wala sila kausaban sa ilang estilo sa kinabuhi, lifestyle, mga kaigsonan. Kung ilang kinabuhi, magpabilin diha sila sa kangit-ngit, sa mga bisyo, nga walay kausaban ngadto sa pagkiling sa ilang mga ulo, sa pag-alagad gyud sa Ginoo, wala gyapoy pulos. So that's why it is important, as you have mentioned, Revelation 14 is what we call indispensable. Dili na siya pwedeng atong i-detach sa physical need. Ang Revelation 14, ang three angels message, dili man gyud siya matawag og judgmental, comprehensive lang siya nga message, which includes the judgment. But there are other things that are very positive, nga dili kaayo ang dating mahadlok ang tao, para ang giving glory to God in our life. Giving glory and honor to recognize Him. Ang news nga kadtong nagdalag confusion sa kalibutan as already fallen, those are positive. May judgment na siya nga part, pero ang di nato malimtan nga ang mission sa church is an extension of the mission of Christ. Because now that Christ has already ascended back to heaven, ang dunay responsibilidad sa pag-represent kang Christ sa society, ang church na. Muna nga, di ka na ito malimtan nga, pagbiya niya, tapos tuod ang iyang mission, He came to seek and save the lost sa Luke 19 verse 10. Unya, gisumpayan niya sa iyang gingalag mission statement, God, the Spirit of the Lord has come upon me and I will give liberty to the oppressed, and etc. Ngala na itong mission statement, nagsumpay man na-accomplish niya ang iyang task when He came to this earth and died Him on the cross. The salvation, the purpose of saving humanity, ang tuyo niya sa pagluwas sa mga tao, nakumplito niya sa dihang nalansang siya sa cross. Apan kanang balataa, dili na angayan nga ma-confine lang sa nga usa ka event sa history. Angayan na siya ibahibalo sa tanang mga tao sa yuta, ug mo na ang responsibilidad sa church. Ipahibaw ang kay mo man iyang giingodayan niyang asen. Go ye therefore into all the world and teach all nations what I have commanded you. And what did Jesus command? It includes the Beatitudes. It includes the word nga matud pa niya, maingon nga ako gipadala sa Amahan, gipadala ko usab kamo. Ingon ana ang atong relationship sa mission ni Jesus. Alright. Ang church mao ang mo-accomplish although He has finished the act of coming here, the act of having died on the cross. Nahuman niya ang iyang misyon sa pagluwas sa tao. Pero kanang balita, di na pwede og himuon lang nga event sa memories mga tao. Ipahibaw, kinsay mo pahibalo? Ang church. Yes. So nagi part ang church, Yes. ang nag-claim nga follower of Jesus, na they have to really do what Jesus have done when He was on earth. Okay, so naapagid tay matukian na pagbalik nato sa ato ang break. Daghan pagid kaayo tay makatunan sa ato ang pag-review karon. So mga higala, ayaw ka mo pagbiya, dili lang ta magpadayon sa Takna sa Pagtuon. Og among gibiabi tanan nga atong mga radio listeners. I'm sure sa inyong ang uban na ning ilaw ning gikuan sa radyo pod, no? So akong kauban karon si Pastor Golfan, Edwin, and si Ma'am Pinky Golfan, and mag-uban ta after sa break. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.
Welcome back sa Takna sa Pagtuon. O kini si Jade Sorenio, proxy ni Pastor Heshman Buscato. Ikaduha na ni nga segment sa atong pagtuon or pag-review sa Lesson 7 kini nga quarter, Jesus and Those in Need. Kauban ako si Pastor Edwin Gulfan o si Ma'am Pinky Gulfan. So salamat kaayo sa pakiguban kanato karon. And ato nang nahisgutan ang mission nga gi-announce ni Mary, no, sa dihang na gi-feel siya sa Holy Spirit, sa diyang gi-announce sa iya nga siya may mahimong inahan sa Ginoo nga magpakatao diri sa kalibutan. So iya nung naistorya ang mission ni ini nga ato ang Mesiyas ug si Jesus Christ pod ato pong nahisgutan unsay iyahang katuyuan diri sa kalibutan. So atong discussion diri si Jesus iyag yung gi-demonstrate unsa dining Ginoo nga kani di nga ato ang Ginoo kung atong basihan ang iyahang mga gipangbuhat diri sa pagtabang sa mga buta, sa pagpakaon sa mga gigutom, sa tanan-tanan, inana din nga ato ang Ginoo, maluluyon ang ato ang Ginoo, busa mo na iyang gipakita diri karon. Unya gusto niya ipasabot sa ato nga kita nga iyahang followers nga karon na kitay simbahan nga gitawag Seventh-day Adventist o tanan mga Christians karon nga nagmatinumanon sa pagsunod sa iyaha, naapod tay obligasyon sa kaning mga nanginahanglan nga naara diri sa ato ang palibot. Okay? So karon nga second half, ma'am, ato po tong hisgutan tong kining si Jesus, he is known magid ni nga malumo kaayo siya, musturya, matinabangon siya, maluluyon. Ano gid all this mercy and love and compassion. Pero nakurat dayon ta kay nasuko siya, nagpakita siya siyang kasuko dito sa temple. Nga nakita niya nga dili maayo ang gibuhat sa simbahan nga para unta to sa pagampo sa ato ang Ginoo. So, unsa atong masulti ani ma'am sa kana nga pagpakita nga kasuko sa atong Ginoong Hesus sa diha nga na-desecrate ang iyahang simbahan? Una sa tanan atong pamalandongon nga si Ginoong Hesus, Diyos nga nagpakatao. Mission to save the dying mankind. Ang iyang mission mao nga ipakita ang tanan nga mga maayong attribute sama sa pagkamanggiloyon. Apan ingon nga usa siya ka Ginoo nga siya gid ang angayan maghatag og mayong ehemplo sulod sa simbahan. Wala giyoy mag-expect nga ang simbahan mura nagmerkado kay ang setting god sa atong nahibaw-an ang sinagoga kung simbahan sa una nahimo namang merkado kay didto naman ang binaligya ay sa mga mananap nga himuon nilang halad sa ilang mga sala. So makita nimo o ma-imagine ang mga tinagingting sa mga kwarta nga gibaylo sa karnero, unya ang mga karnero nga naay mga tatsa, mga o sa baka na, kagiron baka na, ditong mga saba kaayo, hinangyo ay. So kung ma-imagine ninyo ang usa ka lugar, usa ka simbahan na makita ni Jesus, siya ro naman pod og normal kay kaayo sa Ginoong Hesus nga ingon nga tawo nga makita nato nga masuko gid siya. Labo pa kang Ginoo kay ang iyang lugar nga balaan gihimo na noong murag merkado. So I think Jesus did what he did was right. Any act of sacrilege or any act of desecration is always offensive to God. Bisan unsa nga buhat nga murag ipakawala nimoy bili ang balaan. Wala ka nagbutang ma-individual man na or matiningob. Bisan unsa nga buhat sa pagpakawalay bili sa pagkabalaan sa mga butang iyas Ginoo. Offensive gina para sa Ginoo. Muning ang kining kasuko ni Ginoong Hesus diri ginganlan ni siya og perfect example sa righteous indignation. Kanang kasuko nga dili ka makasala kay kasuko man na sa nagbuhat og daotan sa mga butang nga maayo ta gibayloan nila og sa ilang kaanang gihimong stage of corruption ang center of worship. Nganong na stage of corruption man kay ang evidence ko diha, all writers sa Bible commentary nag-ingon nga ang mga Pharisees gihimo naman nilang opportunity to gain wealth ang system sa sacrificial system sa mga offerings kay nahibaw naman lagi ta sa Old Testament nga ang requirement dili gyud ang tao mapasaylo siyang sala ug di siya magdao og halad sakripisyo. Apan ang halad dunay qualification sa Bible. Gi-describe nga walay tatsa munang natigid siya sa ato pa hamis pa kaayo og balhibo. Apan gihimo naman na nila nga
Kini imong dala diri na ni kaliskis diri sa ilawom sa ilok. Pero naa diri tinigom na nga certified na ni. Kani mo imong ipuli ato. Magpuno ka na lang og dugang nga kwarta kadto poy na to. Irotitra katong ilang kuha karon nga giingon nga dili ni qualified hipuson po dito kay ibaligya na po to later ug kinsa na po mo abot now. We cannot go into details, but that is how corrupt was the system. Yeah. Commercializing things in church is always an offense to the Lord. Not just during the time of Christ, until today. When we do business with what God has done for us, nga sa iya nga part, sacrifice man. Wa man siya nagpabayad. Siya nagpakamatay gani, nagpakakabus. Aron lang nga ang mga kabus iyang matagag kagawasan. Karon ang iyang gibuhat, himo na hinuon sa mga tao nga naa sa templo nga oportunidad para makapagpanghinapi sila. So kung Ginoo, makatarunganon siya anang bahina. Yeah. And it's a warning against us po sa mga nagdumala karon nga dili ginato kalimtan nga ang Ginoo di gud malipay kung himuon nato ang samas gihimos mga Parisiyo o Sadusiyo sa ilang pagdumala sa templo kaniadto. Gihimong negosyo ang kaluwasan sa uban. So sa kana siya sa sa church man na siya no o sa mga kadagkuan siguro sa simbahan na mo kana siyang balantayan no. Pero sa ato kay personal na baka tay mga spirituhanon nga mga habits kaha o ginabuhat nga murag matawag pod nato nga sacrilegious pod siya murag dili pod siya maayo paghatag og respeto sa ato ang Ginoo nga basig wala ta nakabantay unsa kaha na pastor. Although nakahisgot ko ganina nga ang gihimo ni Ginoong Hesus pagbadlong man to. Pagbadlong bot sa mga tao nga naghimo og dili kahimut-an sa ato bangas Ginoo atong iyang panahon ug pagbadlong sad niya warning sa mga tao nga may tendensya nga musundog sa gihimos mga Parisyo kaniadto. Apan usahay kung dili sad nato bantayan basig mahimo po ning ground sa kaigsunan hinuon nga naay uban nga nagangita lang pud og fault nangita lang pud og unsa ilang ika-issue against sa mga leaders kay say for example kana mag-seminar ta nya naay mo anunsyo nga ang atong seminar karon naatay materials ato laning bayaran lang nato ang iya sa press unya himuon na unya sa kaigsuonan nga isyu to ana na maligya na sa suod sa simbahan. Brethren, do not go to that extent because that is too narrow-minded. Bauta nga ang ginahimo nato ron og mag-promote og materials diya sa tubangan sa church, ang pagpahibalo lang nas kaigsuonan nga naghando mo nga naay materialis nga magamit ninyo, nag-produce ang atong opisina ni ana. Unya kay nag-produce man ang atong opisina ni ana, may gasto man ni dito sa press, unya gibayaran man, so mo may subsidy na hinuon ang organization. So, makakita mo gingon ana, ayaw ninyo na himo ang issue nga moingon mo to ana. Gi-commercialize na ang sa church kung magpalitag products nga related sa atong magamit sa atong pag-improve sa spiritual nga kahimtang sa panimalay, ayaw na ninyo ibali nga samas gibuhat sa mga Parisiyo sa panahon ni Ginoong Hesus. It was entirely an issue of corruption on the part of the leaders. Ang gibadlong sa Ginoo ang issue of corruption pero kanang mupahibaw ang leaders nga nagdumalag seminar nga naay available nga materials dire adto alang ninyo dito is not commercializing. It's making people that the materials are available and for a certain price because you know that's common sense. Expense po na. Common sense na siya. Ang akong ginapasidaan lang ang ubang kaigsuonan nga makadungog ini nga punto mo ingon to ana. Gibadlong naman to dito sa Takna sa pagtuon nga walay ipamaligya simbahan. That's not what it means, brethren. Ang corruption ang gibadlong sa Ginoo. Dili ang kanang mo sulti ang mga nagdumalag seminar nga available ang materials dire makuha ninyo ini nga price because that's making known that these things are available. It's still for the spiritual upbuilding of the brethren. Pagdugang pa niya na kana pong timing kaayo nga naay kong katiguman maabot man gid Sabado. Unyang uban ana magkuha og mga DVD nga mga musical videos niya usahay di na mabayran manaws katong nakakuha kuan Sabado na Bernes sa pa dili ni paningil painomdom lang. Okay. So sa ako ikasulti nga ato pong hatagan og allowance ang atong pangunahan na inay nga maghukom ta mga kaigsuonan. Okay. So ato lang yung ihatag unsay due sa Ginoo nga respeto ug unsay iyahang i-expect or deserving sa iya sa pag-worship kaniya ug sa ato apod isig katawo sa atong mga leaders or sa simbahan nga ingon ana no kay
dili kalibutan pa manggunina among yung mga expenses o ato lang pod ng Ma'am Jane. sabton. May point ko ganina nga gusto i-emphasize Yes, pag-usap Pastor. Iskutan bitaw nako nga Christ defined His mission already. Ang hinungdan nga nung naari siya, i-define na niya sa Luke 61, ang prophecy ni Isaiah, unya, gidefine po na sa Bible nga maingon nga siya gipadala sa amahan nga ri, sa ingon nga paagi gipadala sa taniya. Isaiah Ang bulat 61. ni Ginoong Hesus, ginganla na siya og the mercy works. Katong tulo ka general nga categorization sa iyang buhat, pulos to buhat sa kaluoy. Kanang ginganlag teaching, preaching, and healing. Now, that's the kind of work nga ipadayon sa church. The work of teaching, the work of preaching, Yes. and the work of healing. Muna, sa ngalan nga ang agency nga gihimos Ginoo karon sa pagpadayon sa iyang misyon sa pagtabang sa mga talabangon. Ang iglesia naman, maupo na hinungdan nga no nga ang iglesia naa ini nga mga institutions. Kay mo man iyang motibo, nanudlo siya sa mga tao. Karon ang iglesia may katungdanan manudlo, munang nagtukod tag mga institutions nga makapanudlo pud ta. Nagwali siya sa mga tao. Samaan ang Sermon on the Mount nga mabasa nato sa Matthew 5-7. Sermon on the Mount. So, teaching, preaching. And third, healing. Now, all those mercy works of Christ have no other intention but to relieve the oppressed, to help the poor, and to, for those who need it, the kind of service, ihatag na sa ila. Maupo na ang responsibilidad sa church karon. Okay na ako ikadugang ni ana pastor no kanang giingon diri nga punto nga ang gahom sa pagpang-ayo pinaagi sa balang espiritu evident kaayo sa kinabuhi o sa mga pagpang-ayo ni Ginoong Hesus ngano man nga wala man himuan ni Ginoong Hesus ang mga milagro aron sa pag-agni og daghang mga sumusunod kay posible man nga kung mahimo na sa iglesia karon kining miracle healing power daghan gyud mosunod. Kay mo man na siya ang iyang gihimo sa una You mga see, ayo sa mga bala. mubalik ta sa sinugdanan sa atong lesson. Upside down kingdom ang iyas Ginoo. Wala siya maghimog butang para dayigon siya sa mga tao. Wala siya maghimo og usa ka milagro para mobilib ang mga tao niya. O para nga daghan siya og followers nga ang tumong nila nga ana ta kay makasalig ta ana kay ug naay mahitabo sa ato. Makakuan ta din. Masakit Libre ang ta, snack yung din. konto niya. Libre snack. Kana nga klase sa mga selfish nga motives mo nay gusto sa Ginoo nga mawala sa tao. Okay. Gibadlong na niya. So, inig-ayon niyang masakiton. Ingon siya nga, ay na lang ninyo ipahibaos mga tao nga ako'y gaayon ninyo. Wa man na magpasabot nga dili necessary nga ipahibalo. Apa na iya pasabot, maot manggod og epekto kung ipahibalo ninyo. Magsunod-sunod niya ng mga tao nako. Kay aron lang Para nga, lang ingon sa mga ana sa milagro. motibo. Nahinumdum ko sa dito mi sa Ethiopia, apartment ni si Ma'am Pinky po sa among kasinatian dito. Paghimo na mo og first nationwide crusade uban ni Elder Zachary, Ethiopia, 1994. This was few years ago. Di kausa nga si Elder Zachary gadala siya dawat siya og mga request for prayers and he prays in public during the public meetings. Unya coming nights na apoy mga testimony nga thank you kayo sa inyong prayers katong inyong giampuan gahapon na ayo na. Now, di ka isa nga ang usa sa among coordinator sa Health Expo nga local nurse, Ethiopian nurse, nasakit, nasakpan nga na adi ay brain tumor sa iyahang brain. So na part pagyud siya, coordinator pagyud siya sa Health Expo. So gidala siya sa mga tao ngari sa union office. Kami si Elder Zachary, si Elder Truni ang union president, si Pastor Hailey ang church ministries director, ug ako upat mi kabuok kay ilang ipaanuwen sama sa gihimo sa Bible nga ampuan gidaan nilag stretcher ang pasyente paingon sa mission office gianuwen ta mo among giampuan ang mga tao sa gawa sa opisina nag-atang kay ilang pag-atang nga gianuwen naman ni sa pastor giampuan naman ni nila mo gawas ng bayhana maglakaw gini nga naayo na. Okay. Kay sama sa nakita sa mga tao sa panahon ni Ginoong Hesus o katong giayo ni Peter sa Acts 3:16 nga silver and gold have I none, but such as I have I will give to you in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Ang ilang expectation nga ingon ana ang mahitabo, mugawas ang babae. Literal gidayon. Na naglakaw na. Kay gahuma naman ang puy.
Pagawas kay stretcher mangyapon. But 2 weeks later, after the crusade, sa nauli namin sa Ethiopian Adventist College, the lady who was on the stretcher was approaching our house. Kaya ako naman lang nabilin sa team dito sa Ethiopia. Ingon siya nga, I really came here, Pastor, because I want to thank God for the miracle that has taken place that very evening when you prayed for me. 2 weeks later, ay pa namo nakita, naayo ang babae, perfect. Nag-commit siya siyang kaugalingon nga siya na ang mag-missionary nurse. Ang point na ko, ingon ini, kaya ingon si Elder Zachary, you see, the Lord doesn't want the incident to be an incident nga mo-attract sa mga tao nga. As a spectacle. Na lang ta, public spectacle na. Kibali, adto ta kay, na ay Amerikano, na ay Pilipino, nga, ug moampog masakiton, Ayo. mga ayo ta. If that's the reason why people would come, they will lose the motive of hearing the gospel in faith. Because they have Definitely. selfish motive Yeah. na. So, ingon si Elder Zachary, the Lord did not make it happen that very instant. He made the healing happen outside of the people's sight, but He still made the healing. Kaya naayo man ang babae. Wala naman namo dalha kang Dr. Ben Carson kay nagtigom na gani ni atong kwarta. Kay niingon man si Dr. Ben Carson Operahan nga, ito. ipadala na ninyo diri sa Amerika, pauban nila ninyo, kami na'y bahala diri. Ana na, it was planned na iyon, ana, but it was not needed. But at the moment of prayer, muna karon mo ingon ang mga tao pagsulti, Ma'am Jade o Ma'am Pinky, mo ingon mga tao pagsulti nga, nganong wala na may miracle healing karon? I don't agree with that. There are so many miracle healings now taking place. And if we will use our experiences as reference, we can say nga, there were several times sa among pag-ampo nga, ang mga tao man namog ampo, moingon gyud salamat Ginoo nga gitubag nimo ang among pag-ampo. So kana mo ingon ang mga tao nganong wala na miracle healings ron, is not true. It is there. Na, The difference is we don't brag about it. We don't make it an announcement. We don't make it a public event that makes the people feel nga, believe me anang nga preacher. So we don't do it the way others are doing. Kaya ang uban ang akong giingon anang others are doing, makakita man gud mo nga ay uban nga visiting evangelist kibali. Klaro gina sa ilang streamers. Come and bring your sick. The international faith healer coming from this country is here in our midst. Bring your sick for miracle healing. Now we don't do that. In this church, we don't do that. The reason why we don't do that is that we don't want people to feel nga na ay abilidad ang tao sa pag-ayog masakiton. Remember, miracles is God's prerogative. It is not in man's hands. That's right. God knows when to make it happen. God knows when not to make it happen. Sama tong kay sa among istorya nga nasa Ethiopia. Sa panahon sa among anointment, ninggawa siya nga Stretcher lagi hapon. stretcher lagi hapon. But later, dito, sa panahon nga wala na tao nga nagtanaw, healed siya and she recognized it. Meaning, miracle healings are still taking place, and just like Jesus warning every time mohimo siya healing kaniadto, ayaw na lang ninyo nag-isugilon sa mga tao. Ang iyang buot pasabot, dili maayo nga mahimong public spectacle para mao hinungdan nga musunod ang mga tao nako, ang giapas nila sa pabor nga ilang madawat or sa maayo nga ilang nadawat. Bad motive as far as God is concerned. Yes. Nasa ko ikadugang ana, Ma'am Jade. Kung himuon pud na sa Ginoo ng immediate bitaw nga ampo sa tao karon unya milagro, I believe nga naay gitawag og manipulation ba? Manipulation, false healing. So, ang revival sa tao sa iyang kinabuhi ug ang iyang reformation is not really that what we call genuine. Mahimo siyang artificial, temporary, kaya na-meet man daw iyang needs. Wala siya struggle sa pag-change sa iyang kinabuhi. So I think that is not the sign by God nga himuon niya na until karon kay ang pag-attract sa iyaha kadto ramang na-meet niya nga need. So why would I pursue my faith nga na-meet naman ako akong need? So mo na nga ang nasulat sa Bible nga na ang process ba inanay gyud ang pag-change sa kinabuhi sa tao hangtod nga ma-feel gid niya nga na ay milagro sa iyang kinabuhi.
Yes, ministeryo lang daan ni Ginoong Hesus kani adtol sama sa isulti ni pastor nga nang nanambal siya sa mga masakiton tungod kay those are acts of mercy, no? Kay inana man gyud ang Ginoo iyang ipakita nga maluluyo na tong Ginoo, muhatag gyud siya og kagawasan sa atoang mga pangbati nga di maayo. Pero dili siya gusto nga muna ipanghambog o muna siya may mong rason nga nga ma-attract ang mga tao sa iya tungod kay ang gusto niya nga attention sa mga tao is salvation sa kinabuhi after ani sa kalibutan. So kanimo nga itong mga balatian karon dili ra man gud ni sa kalibutan. But ang iyang gusto gid nga ato ag yung tang handom is kana yung langit nga wala nagi katapusan, wala nagi kasakit. So before ta magtapos ato sa nahisgutan no kay ang kaning mission sa Ginoo ni Ginoong Hesus dili man ni siya kumpleto kung wala to iyang pagpakamatay sa krus ug iyang pagkabanhaw. So ngano man daw kuno ayon sa tong leksyon ngano man nga kining kamatayon ni Ginoong Hesus mao man siya dapat mahimong sentro sa ato ang pagserbisyo o pag-follow sa iyaha, sa ato ang mission o purpose isip na simbahan or follower ni Ginoong Hesus. Nga naman daw kinahanglan ato gining dumdumon pirmi ang iyang kamatayon, iyang sakripisyo alang kanato. Okay, before si Pastor Golfan, because I know, maka-explikar gid siya ana og detalye gyud kaayo. Ang kamatayon ni Ginoong Hesus, murag mao gid na ma-focus sa atong pagpamalandong bitaw. Kay ang iyang coming, it was like buhis sa atong sala. And no other person who will become worthy or who is worthy to do that except Jesus Christ. So his purpose is to save mankind, unya kana siya buhisan sa iyang kinabuhi. Kay sukad pa na sa una sa Garden of Eden nga ang kamatayon, ang sala bayran og kamatayon. So kinsa may angayan nga mamatay sa krus nga maangayan makaluwa sa makasasala nga mga katawan ang Ginoo ra man pod. So I think that is really kanang worth praising God nga iya tang gipakamatyan kay nabanhaw ra man pod siya. That was the trophy and the success of his mission. That's right. Okay, Pastor. Well, sa Bible, ang giingon diha nga, without the shedding of blood, there is no remission of sin. Ikaduha, nagingon sa ang Bible nga, all have sinned and have come short of the glory of God. Unya, nag-ingon na po diha nga, the wages of sin is death. Ang focal point mauni, sa nakasala ang tao, usara may consequence yun sa sala. Mamatay na daw na tungod kay nakasala siya. From the very beginning, to apa na sa Genesis chapter 3 pa lang, isulti na niyang mukaon gana mo na ini, mamatay, meaning disobedience, which is transgression of the law, will result to death. Ang purpose ni Jesus Christ is to come to seek and save the lost. Dili lang pagpangita, kundi pagluwas. Seek and save. Di lang kay pangitaon lang niya, luwason yun niya. Ang nawala man ang tao tungod sa sala. So, ang whole sacrificial system sa Old Testament, hibaon nato nga, they all points to towards one final lamb. There could be hundreds, there could be thousands of lambs in the history from the time of the first lamb offered during the time of Adam and Eve, hangtod tong lamb nga gi-offer ni Abel, and throughout the Old Testamental period, hundreds of lambs have been offered. To point to whom? According to Hebrews, to points to the final Redeemer, which is Jesus Christ. Sumutong pag-announce ni John, look at the Lamb of God, which taketh away the sin of the world. Kadandayan niyang baptize kang Jesus. So, sa ato pa, ang purpose ni Jesus mauna. Mo culminate yun ang iyang mission in the cross. Because the cross is the final act of redemption. Muna nga ingon ta nga, kumplito na ang iyang pagluwas sa gilansang siya sa cross. Apan, katong hitabua, nga kumplito na. Wa naman to'y kuwang. Eksakto na gito. Katong hitabua, di lang po to'y pwedeng hilumon lang. Ipahibaw to. Ang trabaho ron sa iglesia, ng church, ang pagpahibaw sa mga tao nga, naanay namatay para nato si Ginoong Hesus. Apan, kay mo naingon niya nga, ang mutuon ako, makabaton og kinabuhi, nga walay katapon. So, responsibility yun sa church karon ang pagsugilon sa mga tao, ana, mo na nga good news. Di man good news lang na mamatay sa imong lugar, good news mo nang na ay namatay sa imong lugar, that's not good news. But the good news is, for you, instead nga ikaw ang mamatay, namatay para nimo. Ang nakanindot kay kanang namatay para nimo, buhi siya hangtod ron. So, muna good news gyud nga dili kay balita ni si Sari nga mamatay na.
Kay gibayaran na niya ang atong sala. Ug sama nga siya buhi tungod sa atong pagtuo buhi punta diha niya. So that's the reason why it has become a hope. And it is only anchored in Christ. Kay siya man gyud ang nakadaan. It cannot be done by an angel, it cannot be done by any of the other heavenly beings. It is only Christ who did it, and He did it. Isante nga akong pangunahon na, Ma'am Jade, pag-ingon niya nga, the Savior who died for us is still and is now alive. And Praise He is the Lord. coming. Aha. So mo na siya ang kinatibukan sa ato ang leksyon karon nga semana no nga kita nanginahanglan kita og manuluwas. Amen. Og naagyoy nagpakamatay alang kanato. So sa ato ang yung pagpasalamat sa iyang gibuhat alang kanato busa nga ato ginahinumdumon sa atong mission is sa atong kagulingon o sa atong simbahan nga maupod ka na ang ato ang ihatag sa ato ang isig katawo ang maayong balita nga maluwas kita. Amen. Og ato nang dawaton nga kaluwasan kang Ginoong Hesus. So, Pastor, basig na mo yung mga greetings sa inyong mga higala nga tanaw sa inyo karon sa Takna sa Pagtuon. Ay magkaibulong mga igsoon nga giulahin na mo ang greeting sa kay amo man lang gi-change og gamay ang format kay mobalik ra man putong original ninyo. But to those who had been following the Takna sa Pagtuon, we bring unto you our greetings and our prayer that the Lord bless you. Among mga kaigalaan nga dito sa bag-o namong nahuman nga Field School of Evangelism sa Borneo, sa isla sa Borneo, dito sa Kuta Marudo ug sa Kuta Kinabalu, nahibalo mi nga ubay-ubay ninyo sa atong mga Pinoy friends ang mga nagsunod ining atong program. Greetings to you all. I'm sorry nga di na lang ko mag-mention og ngalan. Sa atong mga kaigsuonan sa Mindoro o sa kaigsuonan nato sa California, sa Chicago, sa Florida, and some other parts of the world. Greetings to you all. God bless. Ako Yes. pong ipaabot ang greetings sa iglesia nga akong na-ministeryuhan ni atong niaging ikaduhang Sabado, ang Sambuanga Adventist Center, ang mga kababayan ug tanang ng mga kigsuonan nga naghimo sa pagtambong sa district-wide Women's Fellowship, labi na ang leadership ni Sister Esther Dandan, nila ni Doktora Sabilina o Doktora Susan Vizquera, Yes. o ni Ma'am Gingging Salarda. Tanan nga mga kaigsuonan diha kay dili na nako mga lantanan. Mayon usab ang mga kaigsuonan dinhi sa Garden Church diin nakiguawan ako ni atong miaging Sabado. Kaninyong tanan, happy Sabbath og magpadayon unta ang inyong kadasigon. Dili nako ma-miss ang pagpasalamat sa usa nga very thoughtful, and your gift to me was just, it came on time during my birthday. Oh. Daghan day. Okay, so I'm sorry mga kaigsuonan diha sa Kuta Kinabalu. Kuta Kinabalu katong nagpadala og mga pahalipay sa akong birthday. Ang Ginoo magpanalangin kaninyong tanan. Praise the Og Lord. sa Kuta Marudo. Okay. Salamat mga kaigsuonan. Alang sa pagtapos, dili pa mag-ampo si Pastor Gulfan atong paminawan ang usa ka huni sa pagpamalandong. Because He lives, because He rose in light to triumph from the grave, I put my trust in
Our Heavenly Father, salamat gyud kay amahan sa imong pagpakig-uban kanamo karon. Nasayod mi nga daghan sa imong mga tao ang nagsunod niini nga program, hinaut unta nga mahimo ning panalangin ngadto kanila. Ilabi na gyud ang among paghinumdum nga may tahas day ikaw ang gibilin sa iglesia. Ang kami di ay ingon nga mga sakop sa imong panimalay nga iglesia mao ang sumpay sa imong misyon. Ang imong misyon nga mao ang pagdala og alibyo sa mga kinabuhi, sa mga nanag-antos ug sa nanagkalisod, sa mananginahanglan nga angayan hatagan sa tabang. Ang iglesia mo imong gihatagan sa mga utahas. Busa panlangini nga himuon namo ang angay namong hinuon aron daghan pang mga katawhan ang maabot sa maayong balita ug maandam sa ilang kinabuhi sa pagsugat kanimo. Among gipangayo ang imong panalangin sa tanan nga nakaron na nagpatalinghog ug na nagsaksi ning tulumanon both sa radio ug sa TV. Sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.
family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.